Tara, tara. Tara na ba kay ang duty pa ba ako gibiyaan na ako pisto dito. Nang lakaw man guys. Sana na to. Sana pa daw ang Ate Esther. Sao na nanay kay nawa man. Duty ra ba ko. Di ka diya. Hay Pepsi di ka pwede mainom ng Pepsi tara. Nabungon pangita mini mo asa ka pa dong. Hindi na ba katawa-katawa? Tara. Ulit dito. Ulit na sa balay. Ay, inuman ng soft drinks. Hindi ka pwede may inuman na. Tara. Tara. Ato bali. Hindi na po kakatod. O, dali. Sige na kayo. Duty ba ako? Ulit na nga to. Adi kakatod si mong balay. Asa man dapit imong balay? Ano asa man day? Hay man imong balay. Tara, tara. Tara na ba kay ang duty pa ba ako gibiyaan na ako pisto dito. Tara. Dali. Balik lang dihaw niya. Paling pangita na mo ani asa ra padong. Ulakaw Malaysia moro Malaysia kuan oy. Yabag mga lakaw man. Ha bitaw. Biya ra ko ngadto. Una ko nimo nga re tanawon ta lang ka. Namanon pa ako nung pa katugo na hinung ko. Oy. Ora. Kaya uli nga rin uli. Uy, kinuha pa badlong naman po ka oy. Dali, dali. Magpabadlong ka man in town. Pagkasiaw, bagod ni mo ate oy. Kanan sinina, bulingon man na. Niya, nag-ili sinong ka. Kasi mama dito, nangita. Ako, uli dito. Ha? Ari kung dinapita. Dito lang ka oh. Dito, lingkod ba dito? Kay Bugnaw dito. Ay, badakpan galing kas pulis, naarabay pulis. Taka-taka kag suroy. Kaon na kaon sa may mag-snack. Siupaw? Ha? Sa may nakatag na imong siupaw? Isa? Gisang inday? Gisang inday nga naghatag ni mo ba? Ha? Inday Kristen? Mo'y naghatag sa imong siupaw? Ay sige, glaag. No? Hala, diara ka ha? Tanaw lang salida.